Matag tawo dunagi kulang, matag tawo dunagi apan. Mo na nga ayaw gyud tutok sa tawo igsuon, tutok gyud sa Ginoo. Usa sa rason nga nganong daghang nangundang sa pagpangalagad, nagtutok manggod og tawo, wala mitutok sa Ginoo. Usa sad sa rason nga hantod karon single ka pa, kabalo ka ngano pilian manggod kay ka, nangita ka og perpekto nga mahimo nimong bana og asawa. Pero ang pangutana diha, ikaw tarong na ba ka? Na ba ka sa insakto? Mo na nga ang tinuod nga tarong nga tawo og tinuod nga tarong nga bana og asawa, wala na magsugod sa pagpangita igsuon. Nagsugod na nimo, nagsugod na sa atong kaugalingon. Mo na nga sakto gid ang giingon sa Lucas 6:41. Nganong tan-awon mo man ang puli nga naa sa mata sa imong igsuon, ug wala hinuon nimo tagda ang truso nga naa sa kaugalingon mong mata. Mo na nga kabalo na ka, nganong dugay kang naminyo o wa pa ka naminyo ang tod karon, pilian manggug ka. Kabalo na ka, nganong napandol ka sa pagpangalagad, nagtutok manggug ka og tawo, wala ka mitutok sa Ginoo. Og diri ra salamat, shout out day sa mga single diha.